Hello guys. So, malpot na akong parcel. So, ada kaya na sa kusina kay nagpiprito sa isda. Umulpot na akong parcel. Kanini siya. Kamay ni nanay. Rub tapos oil. Kay para sa ubo at sipon sa kabataan. Ubo at sipon kay para kuno magkagawas an plema. So adian oil kan rub pag sa katurog ini niya para magkuan na niya katurog. Daman. Siya. Itatry ko anay tapos kukuhan ko, diba? Uy, may freezer. May freezer. Amot na ini. Tapos adian iya cream. Dutay la siya nga cream. 25 gram la. Siya. Naman. Napalit ko siya kuan 324. Yan, testingan ko sa akong baby. Kaya may ubo.